Unsay naitabuin? Grabe labada sa akong ulo eh. Kabalo ba ka nga gibitsinan ka nila, Greg? Sila lagi guryo? Sandito ka na sis. Ay doon ka maguna ko to sila na sila'y plano nga bitsinan ka. Kung nagsapon naman ko, siguro man Uy, by the way, bitsinan na to si Marjong. Tabangan na to ba? So, ikaw ni luwas ako En? Uy, sama na! Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Pasalamat ka kay niabot ko. Salamat ina, you're my angel ba? May problema jong oy. Nang Anak ko, ako purag bagay sa mga masawa ba? Now will you kiss the bride ba? pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Anak ko, Sama ni Jong. Nang will you be my girlfriend? Girlfriend? ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Yeah, karala daw na ko lagi gusto ko nga makauban ka. Magjuray tao ako kadahong. It takes only 8 seconds to fall in love. Gumawang gahagong, di mo rin padulong. Harap iya daw nga lugod. Tako kay ko kalipay ni. Yes. Mo ko na pahingon tanan akong kabuang ikaw ragi nagkapakusog. Grabe ka kusog, pitik ni nga kung kasing-kasing ikaw ragi rang sulod. So, uyab na ta. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Anak ko, I-celebrate na to ang panag-uyab ugma. Celebrate? Date? Date! I-celebrate na to itong panag-uyab ugma. Sa karon ihatod na sa tikaw niya. Sunduan na tikaw ugma ha. Tara. Uyab niyo ko da. karala daw na ko lagi gusto ko nga makauban ka. Magjuray tao ako kad. Sama ni. Happy first day sari, baby. Siyempre, ikaw good ako ang first girlfriend good. Yung first in last unta ba? Dahong, gumawang gahagong. Well, happy first day sari, baby. Di mo rin padulong. Harap iya daw nga lugod. Nya, tara. Tako kay ko kalipay ni mo ko napahingon tanan akong kabuang ikaw ragi nagkapakusog. Grabe ka kusog, pitik ni nga kung kasing-kasing ikaw ragi rang sulod. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Dito sila ang wishing well, Diri, pwede na mag-wish ang tanan na gusto rin may tabot na giveaway. Oh, bisang unsa na wish. Pag-wish in. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara. Cecilio, be? Ay, Cecilio. Na, diri. Taghan. Ikaw, pag-wish food. Sige. Magkadali kay kaba. Anak ko, ako pasilan din ni Mayara magkadali kay kaba. Yeah. Butang ba natin ni Direo para mas effective atong wish ba? Ano sa wish ni mo? Mag-wish na ako. Nga unta, magdugay ta. Ako malimtan ng matamis ni mong pahiyo. Naginggihan doon ka karon ni abo. Mawasay na akong wish na unta magdugay ta. Nililang kumpiyansa ba sinunya mo biyaka. Maayo jud nagiyahan sa Ginoo atong relasyon din labi na kay bago para ba ni. Gani.
Magampo sa tadiri ah. Sige. Buhat na ko ang tanan para dililan nyo ko ni mo biyan. Dugiray ko ni mo kapanginam. Di panginabupukan ako sa tanan kayo. Plano na ko nga pakaslan ka. Bitaw gusto gani tayo na ko nga karuna. Anak ko ako pasilan yun yung mayara magkadali ka pa. Anak ko ako pasilan yun yung mayara magkadali ka pa. Anak ko Grabe na to ka na. Uy, bulkaboy man agwa. Unsa ka na, no? Chika bay. Kami cada kay kuan bay barog ang chika niya. Nak, lumay guro na niya no. Wa ka na lumay ah. Kasi kanang bayhana, wa pug kabalo mamili mga lalaki kana pagigipili niya. Kana pag yung bulka boy. Di pa supplier man ato nagbulka. Kanino? Bro sa tanaw na ko bay murag nagbago naman na kay wala na to yang kuan re ba katong ibags niya ba. Amo siguro ng bayhana. Bright man kay ng bayhana bay. Tinuod nga ginasulti nila nga bright sa eskwela pero bugo sa gugma. O siguro pre. Sayang nga wala na itig supply sa tawag bulka mo. Di na taga-suyop ani ron. Ay ganang mangi sa ko ina. Sige. Lingkod sa dira. Pabot lang ako ha. Ah. Grabe, wa pud siya nagulaw tong bayhana nga nagsabay atong ku ano nga bulkaboy raman to. Nga, kuan pa gyud kanang delivery rag suman ra. Grabe, wa man ikot on mana. Langit ug lupa ilang agwat gyud. Giayot mo ato eh. Sa kay istorya sa gikan at buhay no. Kanino? Na uyab. Electric to pa kayong amahan na to. Patay yun sa amahan na to. Na, Agoy. kaboy pa. In. In. Asa ka? Wala na ko gali. Maggunagili nga naman. Basta. Sige ka nang paway sa ha. Kita ra ta sunod adlaw ha. Paway sa ba basi nakurat-kuratan na karong adlaw ha. Sige. Ganong daliran na uman. Ibuhat man na ko tanan. Ganong sige ragpas. Pagkira sa tuwa sa una pre no. Basi nagbag-o na to kay nahigugma naman. Tungod na gura tong bayanan ha. Kuha na siya. Baslin. Tungod siguro bayhana may nabagyo siya. Ito basta bayhana tutukan mo to siya gud. Wapa pa. Ako gusto na ako magbago. Kaya na in love ko. Pero gisagad ko ninyo. Grabe itong bulkaboy part. Uy, mamigayay man ito di ay. Pati mo ditong isugad ay ma in love day. Kita oy. Ay lagi ko ninyo bigla. Kay gusto ra ko magigugma. Wow.